Dinhi sa kalibutan, dunay duha kamatang sa mga tao: ang mga igsuon ni Hesus o ang mga kaaway ni Hesus. Lingiyay mong tupad na igsuon ka ni Hesus. Ang wa mo lingi, kaaway ni Hesus. Igsuon? Igsuon mo? Ah, congratulations kung igsuon. Mga igsuon, diri sa atong unang pagbasa, ang tulo ka hari sa Persia, o tulo ba to kahari? Mitabang sa mga Israelita sa pagtukod sa ilang templo, og nahuman gyud ni kay gitabangan sa mga hari nga dili mga magtotoo. So kadtong mga hari nga dili magtotoo sa Dios sa Israel nga mitabang nila, unsa may tawag ato? Igsuon nila o kaaway? Kusga. Igsuon kay nitabang man. Kaniadto giulipon sila sa maong mga nasod. Pila sila katuig nga naulipon, nag-anto silag maayo. Pero kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo nga niingon, "Higugmaa inyong kaaway, alagari ang inyong isigkatao, ug pasana ang inyong cross." So panahon sa exile, kanang na-exile sila, ilang gituman ang sugo sa Ginoo nga antos lang, bahala naghimuon mong ulipon sa laing nasod, naguba ng inyong templo, di na mo kakanta sa inyong mga awit panahos misa, wala na mo'y simba-simba, wala na mo'y halad-halad sa Ginoo kay naulipon na mo. Antos lang. Ana, aniabot yung panahon nga mismo ang ilang mga kaaway nahimong ilang igsuon, og gani maupay ning hatag sa tanang kahigayunan, tanang materyales ug bahandi para tukuron pagbalik ang templo didto mismo sa nahimutangan niini sa Jerusalem. Mao na ang Ginoo niingon siya, "Nagtawag mo sa akong biological mother nga si Mama Mary ug akong inahan ug ang iyang mga suod nga mga igagaw ug mga suod nga barkada nga tawgon man nag-igsuon nila sa una." Si Jesus wa mo agree ni ana. Niingon siya, "Kinsa man ang akong inahan og mga igsuon? Mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini." Nabatay mo ingon ako nga, "Padre, nganong makigsuod man ka anang laig tinuhuan nya mudawat pag kag mopalit silag slot nga lain man na silag tinuhuan?" Ah, unsa may inyong itubag ana kung kamoy pangutan-on? Igsuon. Oo, nganong deglain kag tinuhuan? Pwede man ta mahimong igsuon. Basta naminaw ka og nagtuman sa pulong sa Dios. Ug unsa may number one nga pulong sa Dios nga common natong tanan? Kana yung paghigugmaay. Paghigugmaay. Naghigugmaay ba ang mga Marcos ug ang Duterte? Ang Marcos administration ug ang Duterte administration, naghigugmaay ba? Naghigugmaay ba ang Marcos, Duterte ug ang mga yellow, mga dilawan, mga pinklawan? Pero kini silang mga grupuha mao ni ang nagda sa atong major political parties sa Pilipinas. Ug kining atong mga politicians, mao kuno ni sila ang atong mga leaders, builders of our country, caretakers of our national wealth, people og material, human resources og material, monetary resources. Mao ni sila nya nag-away-away ni sila. Ngano man wa maminaw sa Ginoo nga nag-ingon, "Paghigugmaay kamo"? Ug kinsa may unang higugmaon unta sa mga leaders? Ang labing ubos. Kay niingon sad si Kristo, ang Ginoo mismo niingon, "Ang inyong buhaton ngadto sa mga byuda nga kabos, mga ilo, ngadto sa mga masakiton, ngadto sa mga way balay, ngadto sa mga sinalikway, mao nay inyong gibuhat ngaris Ginoo." O gi-claim sa na ni Kristo, kay Ginoo man siya, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Kana pa lang na ang daan. Og maghigugmaay lang gid ta, murag dako-dako gid tag mahimo. Ngilingi ay mong tupad. Napila na ka slot imong napalit? Hingna. Ay, so dahil, dahil duko, inig hisgot atog slot, mo duko dayon. Ngano man, wa man ka mahigugma kayo sa simbahan. Nya ang gugma sad nato usahay limited, sigon lang sa atong gusto, dili sigon sa gustos Ginoo. Mo na niingon sad ang Ginoo, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Dili lang sa inyong gusto, kay wa na diya kakagusto, unsa man nya nimo paghigugma? Muna pasalamat ta kay last night o yesterday, nahurot na gyud kahalin ang atong kneelers, no? Nanay ni kompleto nga ni pledge. Wala mo dugay kay ni react. So nag-order na ko sa mga kneelers, unahon lang sa natong kneelers kay naa na may ni pledge, pero kasagaran 2 to 3 months nila bayaran. So kani mga pledges, igalampo gyapon ni nato nga magmaayo lang gid ang ilang financial situation sa ni pledge, aron matinuod gid nila, matuman gid nila ang ilang mga gisaad. Sa ato san mga Healy fans, basig mahimo na ng unom next week, pero napay kaning gaunang upat, naapay tulo ana nga wala pa makompleto ang ilang pledges. Naigamay na lagkuwang, nasa dako-dako pagkuwang. Iampo gyapon nato nga ilang tumanon ang paghatag, kay ato na nang gibayaran didto sa supplier, pero nagsige patagdawat sa nahihinay sa ni pledge ana. Pero gugma man mao sa na ato mga kneelers, ug maabot na to, basin pag magamit na nato niya, bisag dili pa kompleto ang nahatag, at least makatag-hatag na kita. Ug kinsa may mutapar aning dili pa kay kompleto nga mga pledges? Ang atong mga slots. Kitang daghan kaayo nga nagsigig palit og tag 100 pesos, 500 pesos, 1,000 ngadto sa 100,000 pesos. Kita maoy ato nang itapar diha, kay mao man ay atong i-secured sa ato dinhing mga projects. Mga igsuon, gugma mao'y unang sugo sa Ginoo. Ang sunod nga importante kay natong hinumduman o gipuy-an is tanang mga santos, labi na gyud ni Padre Pio, kana gyung pagkakabos. Ningon si Kristo, "Bulahan kamong mga kabos." Napagid siya sugo, "Ibaligya ang tanan ug ihatag ngadto sa mga kabos," aron mahimo gitang kabos. Ug ang iya sa mga tinun-an, iya sang gisugo, "Panglakaw mo sa tibuok kalibutan, isangyaw ang maayong balita. Ayaw mo pagdag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagdag sudlanan sa kwarta, ay mo pagdag pagkaon." So iyang gihimo ang iyang mga original preachers, kadtong mga apostoles, 12 ka apostoles nya gipun-an sa tuglaing mga disipulo. Gihimo gid niya ang ilang kinabuhi nga kabos. Gilingay mong tupad. Ing na naningkamot kang mapobre. Hindi ka na be. Ing na imong kami naningkamot kang mapobre. Og naningkamot gani kang madato, kaaway kas Ginoo. Kaaway kas Ginoo. Kay imong gisupak ang iyang sugo. Muna si Mama Mary, kabos. Si Saint Joseph, kabos. Ang mga apostoles, kabos. Ang mga santos, kabos. Kay nahimo man silang igsuon ni Kristo nga natao, nitubo ug namatay nga kabos, bisan tuod ang tanang butang iyang mahimo. Pero naay atong mga leader sa atong nasod, apil na sad sa simbahan, pipila nila, sus, ang huna-huna, magpadato. Tungod kay naa man sila'y kapasidad nga madato kay sila mao'y nagkupot sa kwarta, hala, kurakot gyud to the max. Nga karon paminawa social media, na ay naghearing nga na-mention na ang mga author unta, na-mention na, giilisan aron di nakapadayon sa hearing. Unya ang kadtong witness nga nag-mention sa dagko natong mga leader sa atong nasod nga naapil di ay sa scam sa flood control, kadto nga mga witness, wa tagaig witness protection. Ang resulta, di na sa tumusulti, mulikay na sad to kay wa man mutangig witness protection. Giilisan sad ang leader sa atong Blue Ribbon Committee. Ang nailis pod, nakafocus sa laing witness nga ang gihisgutan kanina lang mga gagmay-gagmay mga tao, wa pa gyud klaro. Wa na nalusaw na, naanod, naanod ang mga witnesses ug ang kamatuoran, murag na aksyon nagkaanod, nabanlas sa baha sa corruption. Kaning baha sa corruption mobanlas nig mga balay, mobanlas nig mga bato, mobanlas nig mga tao, mobanlas sa nig baruganan, mobanlas og kamatuoran. Mas kusog-kusog tingali ang flood nga nibanlas sa kamatuoran dinhi sa atong nasod. Naay na nagrally, hala, rally, sige, rally. Pangutan ako no, kamong nagrally, igsuon mo ni Kristo? Nagpuyo ba mo sa gitawag nato gugma? Naningkamot ba mong mahimong kabos aron makaalagad tas tanan, dili kay mangwarta tag maayo? Kana way kapuslanan ang ato mga rally, way kapuslanan kanang atong sige diag hearing-hearing, gagasto-gasto lang ta ana kung wa tay gugma sa Ginoo, wa tay gugmang Dios nun, wa sa tay kinabuhing Dios nun. Ang ikatulo nga sugo sa Ginoo nga importante kaayo o gipuy-an pud ni sa mga santos, kana gyung kamatuoran. Ang kamatuoran mao gyud muhatag nato og kagawasan. Sige, langi ay mong tupad. Kablita og natuog na na, kablita. Ingna wa ka kapamakak karong simanaha. Ingna kano. Ingna wa ka kapamakak karon lang simanaha ba, wa ka kapamakak. Imo magay nagikuluran imong buhok, wa na. Wa na, makak na ka. Imo magay nagibadlisan imong kilay, wa na, makak na ka. Imo magay nang gipapuwa imong ngabil, makak na kay sa pader, oy, ginagmay ra man na. Kinahanglan man sad ayoso na to atong naong. Aw lagi, pero namakak na gyud ka. Yeah. Mingon din ka, white lies. Why white lies is Ginoo? Why white lies? Ngano man, ang pagpamakak is a state of mind. Matod pa ni Kristo, kung kasaligan kas labing gamay, kasaligan sa kas labing dako. Kung di ka kasaligan sa labing gamay, di sa ka kasaligan sa labing dako. Kung mamakak ka sa gamayng butang, mamakak sa kas dagkong butang. Ug mo na gihimos ato mga politicians karon, most of them. Ingnon kong most of them, kay nagkunayb man na sila. Dinhi sa simbahan, naa sa taana, gikan sa kinadak-an natong leader sa simbahan, hangtod sa katapusan nga leader sa organisasyon, apil ng sakristan, naa po taan ang state of the mind nga mamakak yun. Mamasangil, mamasangil, kay part man as pagpamakak kanang mamasangil. Wa pa oy, si kuan na pa diri. Ay, si kuan manggod. Ay, si kuan manggod. Oh, karon ato mga politician, siging pasangil, siging pasangil. Di gyud mo angkon. Mga bana, kusog kay mo pasangil ana. Ang saong manggod nga napugos lang ko kay gisukaran man ko ana. Na sa panahon sukaran ta nga mobalibad ta, ningon ta, di lang ko, busog na ko ana. Nako, di man all the time nga sukaran ka, kaon gyud ka. Mao man ay sultis mga kuan, mga bana, lisod kay pader eh, ikabay sukaran, pader, mga ana. Mingon sang pare, kadaghan naman sa ko gisukaran, panagsara man ko mukaon, mukaon dai gyapon. Ayaw ibutang pod sa imong bitawag na tog mindset nga dili ko mamakak ana. Daghan kayong ni sa akong mga wali, daghan kayong ni bash nako diha sa social media. Hinoon mas daghan ang midayeg, praise the Lord, pero naagyoy mga sakit kay manabi niya. Butang-butangan din kog istorya nga sa ilang mindset mo ilang i-apply nga rin ako. Mingon sa sila, mingon ako mga followers, "Pader, unsa imong ikasulti ani? Lain man kay tinabian nimo." Moingon ra ko, iya pod ng mindset, pero dili na mao'y kamatuoran. Nya ay na lang nag-awaya, ato lang ng dawaton. Kay kamatuoran man sad na kung doon na tay isulti, doon na tay buhaton, bisag maayo pa ang imong buhaton or dautan ang imong buhaton, naagi mudaig, naasay musaway. Muna kanang imong naong, naagi mudaig ana, naasay musaway. Bisag unsaon pa nimo gastog mahal, doon nagi mudaig, doon na say musaway. Muna dawata ang misaway, pasalamati ang miday. Pero sa Ginoo, lahi. Ang Ginoo kanunay giyong mudaig basta gapuyo ta sumala sa iyang pagtulunan. Di gyud siya manaway nato. Ang Ginoo ra gyud maoy matinud-anon sa iyang pagpakigrelasyon nato. Muna, naot unta mahimo gyud tang mga igsuon ni Kristo, igsuon sa mga santos, igsuon ni Mama Mary.